Hala, bagay mong Sherwin. Oh, bagay kayo mo. Gako sa bib. Gako sa sabib. Gako sa sa. Balingwan. Ito na guys. Sabogs ko. Here na guys. Diyan ako sa atbang sabogs. Dira guys, nakapalit na ko sa t-shirt. Karon ako nigihato dito sa printahan. Magpa-print ko guys sa t-shirt. Here na ko guys sa akong paprintahan sa t-shirt. Diri sa Insoy Store. Guys, diri sa iyang shop sa kuan printahanan sa sanina. T-shirt, unsa pa? Mga sticker, mga plaka sa motor. Oo. Sticker sa sakinan. Unsa basta about sa printing. Dire kompleto ta guys. Yes. Tapos si Kuya naa siya vlog Insoy TV. Oh, Insoy TV. Hope guys to subscribe. What's up mga ka-Insoy? Yes. Nakabisita si Madam Mayamia sa shop. Ayan guys. Kayo. Yes, diri ko magpa-print sa iyahag t-shirt. Oo, yes. Gihatagan kog discount ni Kuya. Thank you so much. Kung kinsa tong ganahan magpa-print dinhi, ari lang mo dirin. Dool ra ni siya tultulon guys, kay naara ni siya sa kilid sa police station sa Balingwan. Salamat kayo. Sige, salamat. Kayo. Diara guys, nakapalit na ko sa cotton buds, daw alcohol. Diba? Ayan. Diyan ko sa terminal guys. Okay guys, masaka ko kayo sa taas. Ari ko guys sa taas, sa terminal, nakipaliton ari. Ang mantil sa bukid, nagisi. Manang magpalit kog mantil. Tapos, ang mo-assess na ko, diara. Tapos, na ako ihatag niya, guys. Nakadumdum ko, guys, na ako ihatag niya. Dili ko magpalitan sa iyaha. Oh, diara. Diara, guys. Oh, ang akong. Oh, salamat daw, ingon siya. Oh, tapos, mupalit ko karon og mantil para dalhon ako sa bukid. Saman! Smiling kay siya guys, ha? Asa na nang mantel kaliglo? Ang kato kong napalit kay nagising na. Nagising. So karon guys, ilan akong nasukdan sa kuan, mantel niya. Kuman na. Tapos karon guys, na ako'y paliton. Kay wala man mi water dispenser. Maglisod kog litok sa R ug S. Charot kaayo. Yara guys, akong paliton. Tapos ang mag-assess nako, di ara pod. Siya kanunay mag-assess nako guys pag na ako'y paliton diri. Tapos mo palit pod kog container. Ayun, container. Di bali, isa na siya kaset. Akong paliton karon guys. Unya ka na basig naanay buslot. Okay siya? Ang katong container. Kani kuan. Basig naay buslot. Factory kuan. Factory damage. Charot.
Ayan guys, wala kuno'y buslot, walay damage. Maunang palito na ko na siya karon guys. Si Madam Mary Ann, palingkod-lingkod lang si Madam Mary Ann. Pwede ako, madam mo. Tapos si Madam Ariana, siya ang tagya diri guys. Dili di ay. Ginoo ko, mga kuan kita. Mga Paul kita ani. Di ara ang akong napalit. Karon, mupauli na ko. Kay mupangas pa ko sa bukid. Karon guys, una ko mo adto sa ubos. Ang mga bata, ng mga gwapa, pagtangtangan yung mask. Isa pa. Para mailhan, Jud. Di ba mga gwapa kaayo guys, di ba? Mga beautiful. Di ba? Mga gwapa. Nya karon guys, kay limbit naman ko, ako na nipat yun ang kamera. Kay muuli na ko sa boarding house. Ayan guys. Diyan na guys, nag-backlight ako ani guys. Kay wala na ako gipasulod ang tricycle. Kay lapo kaayo ang agianan. Eto, mga sis. Doon ako sa boarding house, na ako sa gate. Tapos guys, diri sa kay madam, diri sa boarding house nila, na sila baligya na manok. Mayra. Di ara. Fresh from the farm. Naiatay diri, patikulon, tiil. Mao ni lang business diri ni madam. Ayan guys. Mao ni siya ang machine nila para limpyo sa mga balhibo. Diba? Limpyo na. Isa ka kilo kapin. Ano siya? Pila na siya? Isa na kaputos dam? 150 150. na siya. Chop na. Si ate ang nagkuan guys. Si ate ang nagbahog sa mga tukoy. Katong tuami sa Davao. Siya ang nagbahog sa among tukoy. Salamat kaayo. Akong mga alaga. Si ate ang nagbahog. Dagan kayong salamat. Hi! Palit na mo! Di ba? Bye-bye chicken. Here na ako sa boarding house guys. Tapos mauto ilang business ni madam. Manok. Namaligya silag manok diri guys. Kung ganahan mo magpalit, ari lang mo diri sa Bulisong. Thank you so much. Diyan ako sa boarding house. Tapos akong partner, nanilhig. Nanilhig guys siya. Ara, nanilhig guys. Eto guys, maniud to na ta. Kay gigutom na ko guys. Wala man ko namahaw. Nagmaylo raman ko. Mao nang gigutom na si Oka. Tapos akong sudan, isda nga inununan. Inununan na isda guys. Kauna ta guys. Kaon tayo ninyo. Akong partner, ni kaon na siya kuno. Alauna naman. Eto guys, nahuman ako hab-hab. Karon na ako'y buhaton. Karon guys, ang mga chocolates atong ipamutos. Kay para naatay hatagan. Derang chocolate guys, sa styro. Tapos ang ilalom dani akong gibutangan sa ice. Kay para gahi gyapon siya guys. Karon, atong ipamutos dani sa atong wrapper. Christmas wrapper. Kay para atong ipanghatag kung kinsay atong hatagan. Naara ang mga chocolate, mga sis, nakabutang sa styro. Ang ating chocolates. Thank you so much. Gahi kay siya guys, kay ibutangan maguna ko ni siya ice. Gahi kay siya guys. Ang ibabaw mo'y wala kaayo na gahi. Ato lang siya ipanghatag. Kay matunaw man ni siya mga sis. Matunaw kini siya kung dani ra ni siya ibutanga. Ang mga bata nahataga naman dadtong miaging adlaw, karon na pud ang mga tigwang-tigwang. At least bahala ginagmay basta angay-angay. Di ara mga sis.
ang atong chocolates na ipanghatag karon. Gahi kay siya guys ang uban. Gahi kayo ang nasa ilalom. Tapos kani guys, ato ning dalhon kay para ipanghatag pud nato sa mga bata. Ato ning dalhon. Oh, kadot lang. Na akong partner diri guys, himala wala naglakaw karon adlaw. Maunang mo sakay ko sa iyang motor karon. Amo ning ibaligya, amo ning isuroy mga ses. Oo. Tapos si Queenie og si Chichi, wala pa man sila nahatagan. Ako silang bilinan ani. Karon, napuno na akong bag. Kani ang akong bagon kay ngano ligon magud kay siya guys na ligon kay siya. Bahalag dagan kay sulod bugat kaayo kay ligon man siya, ligon man kay siya. Pwede ganin ni siya makargahan og bata. Oh, pwede ikarga ang bata dani guys kay ligon kaayo. Unya karon, mga adto na ta. Sa pamilangayan, mga sis. Suroy na ta sa atong chocolates. Thank you so much. Ate Trining, Kuya LD, Ate Dairit, Ate Glena, and especially Tumaha. Thank you so much sa mga regalo. Thank you kaayo. Kaya ngayon guys, happy. Always happy. I love you guys. Maganda ako. Kahit malaki ang mata ko, maganda ako. Ikaw, maganda ka ba? Malaki ba ang mata mo? Maganda ako. Tapos ito guys, dalhin ko ito para may mabigyan ako nito guys. Ang partner ko andito guys. Kaya, magkasama kami ngayon. Mag-date kami ngayon guys. Eto na ang dala ko. Mamutang tag sunblock guys kay ngano init kaayo. Masunog na pud ni ang akong pagmumukha. Di ba? Gwapa na aketch. Oh, di ba? Oh, beautiful face. Naglagay ako ng sunblock guys kasi sobrang init. Maganda na ako mga ses. Tayo na mga ses. Tapos kaning mantil, ako ning dalon ang mantil dito sa bukid. Uuna mi karon dito sa ikagaw ni Sherwin sa iyahang mga uyuan. Ako po katagan og chocolates. Bahala ginagmay. Angay-angay lang. Sige na, Bib. Ready, go. Nay, kanyo, chocolate. Go, ato ko. Tilaw-tilaw ba? Tilaw-tilaw ba? Lagi ginagmay. Ha? Gikan gawas, akong giapod-apod. Oo. Nya, agdala po ko dito sa bukid. Oh, thank you, sorry. Ha? Oo. Ayan guys, ang uncle ni Sherwin. Igsuon sa iyahang mama. Ang Tabon? unya na ko danaon din pag gikan bukid. Dugong balik mo? O tubong pangas man mi sa bukid niya, tubong ra pud mi balik. Pinsi ka ba? Kuminang nga. Sige yo, aglaw sa miyo ha. Sige. Ha? Ano ba yung tagaan? Yan, pinaskuhan sa Pinaskuhan. Ay, thank you. May makanangatag mo kang pinaskuhan. Di naamay ko anti gikan sa kuan gipadala niya, gibahin-bahin na lang pud ako. Ha? Kuya ni Sherwin, din dito pud sa bukid. Sige, salamat kaayo. Share sa sa imong blessing. Ang grasya. Salamat diha. Salamat. Ayan guys, asawa sa uyuan ni Sherwin guys. Ayan. Tapos na sila'y tinda. Balot ko no balot. Naik anting. Jangan kailan sila dala. Chocolate. Ingay po nga. Tindigan sila dia. Kana na.
Dira ti. Oy, thank you. Thank you. Thank you. Ha, thank you. Napadani ti para sa mga bata. Gikan mi dito ilaluklok. Oy, una pinaskon? Nauna day pinaskon? Di naamay nagkuanti. Naamay nagpadala nya daghan man ang akong kuan. Ako pud gibahin-bahin. Apil pud sa bukid. Oh, sige. Thank you. Kato, apil ito ma. Ganoy-noy. Chocolate na Ibutang nila sa red kung kuan para dili na makuan. Naman ihatag ni sa mama ha. Dera guys, igagaw ni Sherwin. Tapos yang papa ani, igsuon sa yang mama. Yang mama ani maestra pod. Salamat. Aman baby di ay. Internet? Salamat, Tina. Ha? Igsuon ni siya guys sa mama ni Sherwin, si kuya. Tapos si ate. Yawan, tutuloy naman, ma. Tutulit ko na tutulit. Tutulit! Ay, napadekti. Thank you. Soy, di pa soy, Si Soy Soy. Soy, salamat. Thank you very much. Yes, si Soy Soy. Thank you sa blessing. Lagi. Na, mao na to ya. Salamat. Ti. Guys, nagbalik mi diri sa boarding house kay naay nalintan. Chocolate gihapon, guys. Nya, diretso na pud mi dayon karon sa bukid. Di ara guys ang nalimtan. Milk chocolate almond. O, di ba? Ako po di siyang ipanghata, guys. Diyan namin guys sa bukid. Tapos si Lula. Tuara si Lula guys. Nangaon sa chocolate. Oh, di ba? Tapos guys, ato matagan po si Auntie Nisa dali. Salamat. Kaon pa ka Lula? Aw kanaray mo. Kana guys, ihatag na sa ugangan ni Otik. Ihang gisulod sa silupin. Salamat sa nagpada. Hindi pa, oh. Thank you. Kana, ihatag na ni Joby, ha. Dera, kang Mimi. Kang Mimi, guys. Diara mi. Kang Bintoy. Kang Lingling. Kang Iglot. Kang Janjan. Api na ni siya sa bata. Kang Jinjen. Kang Ate Nisa. Kang Sherwin, guys. Urot na niya kaon. Nahulog na. Lula Prutas, mga prutas, mga good tanaw kayo sulod. Mga prutas. Di arangot. Oh. Di araloy. Oh, kang loy-loy. Oh. Diara guys, paingon ko sa among barangay. Sa sentro sa among barangay, magwarawara.
diri sa Mapua, Balingwan, Misamis Oriental.